Mabdos ko. Unsa? Sorry. Pero ang tinuod, nining mga niagi, magsigog kalimot og inom og pills. Ay, Nasuko ka? wa man, pero naibaw mo kong kagod nga parehas tang tuha nga dili pa andam. Alex. Sige lang. Paibawon na nato sila si mama nako. Bahin ini. Human sila si mama na sad nimo. Unsa may problema, ana? Naa naman mo sustong edad. At least ikaw, Alex, karon nga naa naman kay umaabot nga anak. Siguradong doon na padul nga lang imong kinabuhi. Ma. O ikaw, Cynthia, puhon kung manganak ka na, mas maayo nga anhilang una musbahay mo tipon, hangtod nga makalain mo og inyo. Nahibaw kong dili sad mo pwede sa inyo kay daghan man mong magsuon, di ba? Tita. Alex, sabutan na to ang pagpangatubang unya sa ginikanan ni Cynthia, ha? Aron nga makasal mo una manganak ni Cynthia. Dali aras panahon dong, no? Wa lang hibaw Mo-graduate ng atong kamanghurang anak na si Meryl isip usa ka architect. Mao gyud ay. Anduha na to ka anak nga si Brian ug Jasper. Tuwa na, naminyo na. Pero polos mga professionals. Si Brian usa ka doktor. Samtang si Jasper usa ka engineer. Ay, maka-proud lang. Kaya nakita ra gid ang resulta sa atong pagpaningkamot. Ilabi na gid nimo. Salamat dong sa tanang mga sakripisyo nga imong gihimo para sa atong pamilya. Ma, pa. Maadto na ko. Tingalig malate pa ko. Sige nak, amping sa pag-drive ha. Bye, pa. Bye, ma. Amping Meryl, ha? Yes, pa. Love you guys. Puhon kung maminyo na unya nga si Meryl. Kita na lang duha unya ang mahibilin din isbay. Anak yun. Congratulations, Meryl. Thank you, pa. Congratulations, nak. Thank you, ma. Dali na. Ato na tas bahay ka nagpaabot ato sila sa Kuya Brian ni mo Kuya Jasper. Naa sila, ma? Ay, God. Pwede ba guday nagawa sila sa imo pinaka-espesyal nga adlaw? Pinangga kaayo ka atong mga kuya ni mo. Yay! Excited ako makita sila sa kuya. Ingon man ang mga cutest na mga pagumangkod. Tana, dali na. Murag kanusaban lang tong ni-graduate ka, nak. Karon, maminiyo na ka. Ma, ayaw paghilak, good. Magbisitahan magyapon ko ninyo ni Papa din bisag. Wa na unya ko din pohon. Ay, wala na maanad sa mama ni mo nga kami na lang unya duha ang may bilin din isbay. Magkagool ako na hunaon. Ngananagko na mo. Nganaanagit mo inyong kaugalingong isig ka pamilya. Jason, ang pingi ba yung in taon is Meryl, ha?
Naginusarang papay baya na namo. Ayaw ka bala ka, tita. Isaada ko ninyo. Kung giunsan niyo pagpangga o giampingan si Mirel, mo siya kung buhaton nga niya. Unya, ganus aman ang inyong planong magpakasal. Oh, naginuktok ka man gud diha. Wa lang. Mingaw na lang kita ang bay nga wa ng mga bata. Nabaguhan ko. Mura kong mabungog sa kamingaw. Eh, naunsa ka ba ya? Wa kapag hindi ay makadawat nga kanang mga anak nato. Mamahawa gina nato kung maabot na sila sa hustong edad. Nibaw man ko anak ko. Naaram din na. Sige na, tuod eh. Maudto na ko. Ha? Domingo man ron. Ay, naunsa ka ba ya? Nalimot kang daghan kog negosyo nga giatiman? Pero di ba nagsabot man ta nga maglaag ta kada Domingo aron sa naatay time? Eh, sa sunod na lang, Cynthia. Busy gid kay ko ron. Ay, mao ba? Na sige. Sige, adto na ko. Recorded by X Thunder Gaming. Maupay kami na lang ganing duha ni Alex din sa bahay. Tagdugay pagid kaayo siyang mauli. Ay, sa namang orasar ko na. Wa pa magit siya mauli. Oh, uy, ang sakyanan ron ni Alex. Ay, liun ko sa bintana, di. Uy, nilabay raman. Bisag luyong bahin ra akong nakita sa sakyanan pero nakasiguro ko nga iya tong sakyanan. Kaya nakapamilyar na kustingog ini. Nganong nilapas man ka siya? Unsa? Pataka na ka eh. Tingalig na sayop ka lang. Ug dili to ako eh. Ni diretso kog uli din sa ato ug pag-abot na ako, perti na nimong hinanok. Mao ba? Ay, tigalig na sayop lang ko. Nasayop gid ka. Ngano mo lahos man sad ko didto sa unahan nga did-in naman sa subdivision. Mausad. Ay to di ay tingalig dugay kong mauli ron ha. Birthday sa usa nako usa sa atong mga tao. Gisaad ko nga manglibre kog inom nila. Ay, sige dong. Kumusta ma? Ay, okay ra nak. Mura mo kag mihugo sa akong tan-aw ma? Okay ra gid ka? Okay ra lagi ko. Si Papa di ay asa man? Ay, naglaag nak. Birthday man daw sa usa sa mga tao nato sa negosyo. Og nisaad siya nga iya daw librihan. Ma, wa pa gid mo magkasabot ni Papa? Nga ibaligya na lang ang uban ninyong negosyo? Total, napahuman naman min ninyong eskwela. Ay nak, imposible ka nang mahitabo, oy. Kanang negosyo ha. Mao na'y nagbuhi nato sukad masukad. O gipatuan ginagdugog singot ni Papa ninyo. Nakasabot man ko ana, ma. Pero ma, angay magudunta sa inyong edad karon. Mag-enjoy na lang mo. Total, nakita naman ang resulta sa tanan ninyong pagpaningkamot. Napaimutang naman min nilang kuya. Murag dili gina mahitabo nak. Nga buhian ng Papa ninyo. Ay, sige naman lang ni uy. Pagdugay na magyo mauli si Alex din hisabay. Naunsa man ni siya? Oh, si Alex. Ay, nilabay na sad. Ay malipat manggit ko uy.
Natingali ka parehas gud og tingog ning sakyanan ni Alex sa unahan da. Pero kung maadlawan, wa ba sa ko'y makita nga puti nga sakyanan nga mulabay gikan anang bahina? Sakiran nga puti din nilang. Yung haraman. Oh, aha. Sure ka, Dong? Kay kanang baya, puwa man ang kulor sa ilang sakinan. Yung usa gray. Kamor man ay puti nga sakinan din eh. Ang uban sad kay mga motor man ang ila. O sakinan. Mao ba? Dili mahimo. Kinahanglang paninaan ko ni. Dili mahimong masayop ko. Kada tungang gabi, na ako'y makita ang sakyanan nga puti nga bulabay padung sa unahan. Pero matud sa ako nakastorya ganina. Wa ko na'y laing puti nga sakyanan din hingdapita kung dili kamera. Mauna ron. Magpataod-taod lang ko. Aron dili makabantay si Alex. Kung siya magyud kani ni. Unta, sayop lang ko sa kong pagduda. Ang sakyanan gid kana ni Alex. Plate number kana siyang sakyanan. Nag-unsa man siya din hiunahan sa amo. Kung anong naaman na makapark niya sa sudang iyang sakyanan. Nag-unsa man na siya diha. Ginoo ko. Namugnaw ko. Natuog na diayang imong asawa. Magpasalipod ko. Tingaling makabantay sila nako. Kung katong nagyan niya rong orasa. Oo, sige, dali. Sa suot ka magpadayon og istorya. Gilutuan ti kasi imong paboritong sudan. Hirida, mao gini akong ganahan nimo. Dali. Ginoo ko. Doon ay babae si Alex. Ganin na naman kang wa mo tingog na ako. Doon na kay gipamati sa imong lawas. Diin kagabi. Gabi. Di ba ningon man ko nimo nga dito ko sa ilang Anton? Bakakon! Cynthia, Kano sa alam ko ni mo gipuang ha? O kinsa ka na babae nga naas unahan? Kano sa alam mo nagsugod? Cynthia. Nga dumandog. Kung kano sa okay na ang tanan. Kung kano sa professional lang atong mga anak, nga duman. Pasamta ko kung asa ko dapit ng kuwag. Pasamta ko! Cynthia, pasaylo ako. Maglisod kog biya niya. Unsa? Human ako sa obligasyon sa atong mga anak. Doon ako'y obligasyon niya. Doon na may anak nga nag-eskwela pa o nagkinahanglan sila sa kusuporta. Ginoo ko. Unsa? Malayas diha. Pasag di siya nga siya nalang usa diha. Nak, Kung dili ka mukihan niya kay matod nimo, bana paghihapon nimo siya. First layas diha ma. O kung dili gali gihapon ka mo patuon na mo, nilang kuya, gupton gina na mo diha. Bahalag mawa ang among pagka-professional. dili ko makatugot, anak Meryl. First patuon na mo, ma. Ayaw mo ang makaluluoy yung kaugalingon. Oo niya. Asa man ko paingon. Isip anak, nakaila na kayo mi nilang kuya nimo. Naibaw mi nga bisag mo offer pa mi nimo nga mutipon bisan asa na mo. Dili ka mo sugot. Mao naka-decide ming kuhaan na lang ka na mo og kondo. Naduol pa na mo. Aron magkinaunsa madali-dali ra ka na mo bisita. Nak, asa man in taon kong bayad, ana. Wa man ko'y trabaho. Kami ra mo'y bahala sa tanan ma. Ayaw ka problema ana.
O nagsabot namin nilang kuya nga, kuhaon tog balik ang helper na to sa una. Aron na kay kauban. Anak, Mapatuo na mo, mabi, please. Kay kung dili gani, dili gano'n niya ka makauyon sa mong buhaton, ilabi na gid nako. Meryl. Sakit sa dughan nga naingon anime ni Alex. Gustohon man akong mukihan niya, pero kung buhaton ko na, maghatag ra gihapon kong kauwawan para sa akong mga anak. Lisod daw aton, nga pila na day ko katuig nga gibuang ni Alex. Sukad nga ako siyang nasakpan. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No katumangay galang kaagi ni Cynthia nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nag-ulahan anong nangyari sa ating dalawa.